Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Halaasam kanimo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karon Biyernes sulod sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Maghinulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy aron ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala dadon ta itaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoo Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang Santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon o Jesu-Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, naghatag ikaw sa sakramento sa Pasko, diha sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao. Ihatag ka namo aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo, sundon unta namo diha sa pagbuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan, sa dihang giduol sila sa mga pari, ug sa pangulo sa mga gwardya sa templo, ug sa mga Saduseo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tao nga nabanhaw si Jesus, ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang ginakop sila o gibilanggo ngad hangtod pagkasunod adlaw. Sanglit gabii naman kadtong. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe nanoo. Ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kang Caifas ug kang Juan ug kang Alejandro ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang naa kaninyo? O kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol, ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan, ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesu-Kristo nga Nazaretnon. Kadtong inyuhang gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato.
Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoong. Salamat sa Diyos. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong waluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutugtog, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kayang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing ng balay ni Israel ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Bato nga gisalikway sa mga magtutugtog, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalahan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutugtog, nahimong uluhang bato sa kanto. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kauswagan. Daygon siya nga nagani sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Dios, ug gihatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awit ang Panginoong Jesus, awit sa pagmagdalain. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ka niyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro,
si Tomas nga gianlag kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw nagbarog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nga ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan kay siyaman raman ka metros. Sa pagkawas nila nakita nila didto ang usa ka tapok nga binagang uling nga may isda nga gisugbas og may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot nga puno sa dagkong mga isda. Usa ka gatos og kalim-an katulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan wala nilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ako nagdako sa isla sa bantayan. Diin kadaghanan nga trabaho sa mga tao mao ang pagpangisda. Gani ang among sitio gitawag kini nga seaside. Ang among mga silingan sagad mga mangingisda ug ako nakasaksi gikan sa gamay pa hangtod ako midako kung unsaon paghimo o pagproseso sa bunles nga danggit. Usahay mga kaigsunan kung daghang makuha nga isda, ang mga tao nag-andam na og sugbaan og lami kaayo ang preskong isda kaunon samtang init pa dinha sa baybayon. Mga kaigsuonan karon Biyernes sulod sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong ebanghelyo nagpakita ni Jesus sa 7 ka disipulo didto sa lanaw sa Tiberias. O ang ebanghelyo mga kaigsuonan nag-asoy kanato sa pagkakuha sa daghang mga isda ug ang pagpangaon nidto nila sa lapyahan sa baybayon. Sa atong pamalandong tugoti ako sa pagtan-aw sa aspeto sa pagpangaon, breakfast. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, "Dali nga ri og pangaon kamo." Ang Cebuano nga translation, "Dali kamo og pangaon kamo." Apan sa in English, klaro, "Come have breakfast." Og siguro ang translation nga Cebuano, mas nindot siguro ingno nato, "Dali kamo mamahaw kita." Mga kaigsuunan, ang breakfast, English nga pulong, apan unang pagkaon nato sa buntag. Ang pulong nga breakfast, compound word, break og fast. Tibuok gabi mga kaigsunan, nagfasting kita.
apan sa pagunang pagkaon nato sa buntag, gi-break nato ang fasting. Breakfast. Pamahaw. Importante ang pagpamahaw kay naghatag ka natong enerhiya sa tibuok adlaw. Mga kaigsunan sa Ebanghelyo, si Jesus may imbitar usab sa iyang mga disipulo, let's have breakfast. Og unsay gihimo ni Jesus, iyang gikuha ang pan, iyang gipanghatag sa iyang mga disipulo, og usab mao ang gibuhat niya sa isda. Og samtang gihimo kini ni Jesus, wala nay nangutana kung kinsa siya. Naila si Jesus sa pagpikas-pikas sa pan ug pag-apod-apod sa isda. Ingno nato, the breaking of the bread and sharing of the fish is the identity of Jesus. Ang pangutana, unsay atong identity. Sa unsang paagi na ilhan ka? Kung si Jesus na ilhan sa breaking of the bread and sharing of the fish, sa unsang paagiha na ilhan ka? How are you known? Isip mga devotos ni Senyor Santo ninyo, sa unsang paagiha na ilhan kita. Hinaot dili lang ta mailhan tungod kay every Friday muani kita sa Basilica o sa Pilgrim Center. Apan nailhan kita tungod kay atong napuy-an ang bertud nga gipuy-an sa batang Hesus, nga mao ang pagpaubos, pagkahigugmaon ug uban pa. Mga kaigsunan, hinaot unta dili kita mailhan sa mga externals lamang, sama sa uniform, language ug uban pa, apan mailhan kita sa atong taras, sa atong attitude. Kay kini mauman ang pinakaimportante mga kaigsuunan. Hinaot mga kaigsuunan, nga susama kang Hesus, na ilhan siya pinaagi sa iyang pagbahin-bahin ngadto sa uban. Hinaot unta usab kita mailhan sa atong pagbahin-bahin, pagpaambit ngadto sa uban. Ang tinuoray nga debosyon dili lang makita sa simbahan, apan adunay kalambigitan sa paghimo og concrete social action, sama sa pagtabang sa mga kabus, pag-alleviate sa lisod nga sitwasyon. Ni anang paagiha, mailhan kita, susama ni Jesus. Sa pagpadayon ning Santos nga misa mga kaigsuunan, adunay panultihon sa in English, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you will feed him a lifetime. Hinaot mga kaigsuunan, we will learn skills, sharing skills ngadto sa uban. Sa ako nang giingon, nidako ako sa isla, gani ang trabaho sa akong mga ginikanan, among mga silingan, mahitungod man sa pagpangisda. Nidako ko na edukar tungod sa pagpangisda, og nindot ang sitwasyon o nahitabo sa akong kinabuhi tungod sa spiritual landscape sa isla sa Bantayan. Og niining paagiha, awhagon ko usab kamo mga kaigsuunan, kung asa man mumidako, pangutan-a ang kaugalingon, unsay influence sa imong spiritual nga kinabuhi. Kay ako, sayod ako, nga ang akong pagdako sa isla sa Bantayan, dako og kalimbigitan sa akong pagkatao. Una ni ini, ang simple nga pagpaambit, sama sa ako ng giingon, kung adunay mo abot, gikan ng isda sa kadagatan, magsugba, tawagon ang mga silingan, mangaon sa kadagat, baybayon, nindot nga senaryo. Pagpaambit. Hinaot unta usab kita mga kaigsuunan, makapahibaw mo paambit ngadto sa uban. Amen. Hinaot paunta. Amen. Ang atong Ginoo Kristo nagpabilin uban kanato aron paggiya
sa buhat sa iyang simbahan ug aron pagkuyog kanato diha sa tanan natong mga panlimbasok ug pagsulay. Uban sa hingpit nga pagsalig magampo kita ngadto kaniya sa pag-ingon, nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga ang kalinaw nga dala sa nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga apostoles, mahatag ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga atong matabangan ang mga nanginahanlan ug mapakaon sila sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton ug may mga kabilinggan makadawat sa kahupayan ug paglaom gikan sa mga nagtabang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Alang sa kabananunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Nga sila nga nanaguna kanato makadangat na didto sa tunhayng kabaybayunan, magampo kita sa Ginoo. Mahang Ginoo bag-uha ang among pagtuo. Dios among amahan, imo kaming gipasiguling anak kanimo pinaagi sa kabanhawan sa imong anak. Dungga ang among mga pag-ampo ug lig-una kami sa pagsaksi namo sa among pagtuo sa pagkabanhawan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawadon na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamut alon sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alon sa mga kapasalanan sa tibuok na iyang santos nga simbahan. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong panagbayloay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang lumalabay sa kinabuhi ug tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa gingarian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hanasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ama nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matara. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, labi na gayud ni ining adlaw nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko.
Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giulan niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog sa awit sa himno sa imong himaya diha sa walay huno nga pag-ingon. Santos, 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 Panginoon, puno ang langit o kita sa imong himaya. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Daigulang nagangahit sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Santos irikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kan-a, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang payat tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyong pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga ilaalang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, karatubos ka na po. Pinaagi sa imong Diyos, o pagkabalang luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga pari, mga madre, o sa tibuok katawhan nga nagkapundo karon. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaobon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita nga maabuton ta ang gingarian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus.
Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa kami sa daotan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imong man ang inarian, ang dakot ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoo Kristo na iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Malasap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig si Onay. Poder sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Poder sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Poder sa Diyos may nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinga. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipambulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulang kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas aron kami nga imong gitubos pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo, ikaw mong hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw mong maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangup kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi si mong larawan nga milagroso, dinhining mga kapupudan.
Hinumduman mo kami og sudunga kini mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalat kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo, hayaging among salabutan, initang among kabubuton, linisa among lawas, santusa among kalag, buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa binentayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kawaybili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta. Aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa ulanay pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsali. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog, mga panulay. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa takna, sa kamingaw, kalaay, ug mga pagsulay. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo ninyo, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang limo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sing malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo ninyo, tabangi kami. Kun kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo ninyo, tabangi kami. Kun bation kami sa kasukog ang among krus, makapapungot kanamo. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa kanunay sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamon og tanan namong kaalaot. O Santo ninyo, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor, Santo ninyo nangingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug madili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himuaw ginungag kami magbaton kanunay sa kahadlok, ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pagamuma kanila, nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma. Pinagi sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, dapat kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo mga luyo ng among maslubong mga kasing-kasing. Himo nga mo mga pag-ampo makatandog unta sa imong malunong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o ihatag ka namo kanang grasya nga among ipakluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri ka namo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiyang mo mga pag-ampo, o ipadala ka namo ang kalipay o ginabang, aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang ganing. O manalangin kaninyo ang Dios nga Amahan magagawom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!